Nakasinati og rockfall ug the waterfalls nga pagbaha sa kadalanan ang pipila ka lugar sa Sibuco, Zamboanga del Norte gumikan sa mga pag-ulan niadtong weekend. Samtang kapin libo ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Zamboanga City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Daw nahimong mga waterfalls na kining kilid nga bahin sa bukid sa kadalanan sa barangay Lintangan, Sibuco, Zamboanga del Norte gumikan sa pagbunok sa kusog nga ulan adlawng Sabado. Ang maong tubig baha milunop na sa maong kadalanan nga nagpatanggong sa mga motorista. Dagkong mga bato sab ang nangahulog sa kadalanan sa barangay Lipuno human nangahumok ang yuta gumikan sa pag-ulan. Gilayon kining giubos sa clearing operation sa otoridad. Samtang palisuray sab sa paglabang kini mga bus ug ubang sakyanan human nahugno ang temporary nga dalan, ang spillway sa barangay Pangian, gumikan sa baha. Nasayrang ang maong dalan, usa ka detour, sanglit ginaayo pa ang dakong bridge nga agian sa mga sakyanan human naguba kini niadtong tuig 2023 gumikan matud pa sa LPA. Kini una ang alternative route sa mga motorista. Dito po kami dadaan sa Poblacion to Curuan, Zamboanga City. Galing sa Zamboanga City to Sibuco, doon din. Sa Zamboanga City, nakasinati og lampas liog nga level sa tubig baha ang barangay Kabatangan niadtong Sabado. Sa barangay San Jose Gusu, usa ka sawa ang napalgan nga naglangoy sa tubig baha nga taman sa hawak sa mga residente. Gilayon nila kining gidakop apan wala pay detalye kung na turn over na ba kini sa DENR alang sa saktong pagatiman. Gilunupan sab ang pipila ka kabalayan sa barangay Ayala, palisuray sab ang paglabang sa mga residente. Samtang daw dagat na ang kadalanan sa Talungon, barangay San Roque, ang maong tubig baha mipadulong sa pipila ka kabalayan sa maong lugar. Matud sa CDRRMO, as of June 9, miabot sa halos 1,300 ka magbanay ang apektado sa pagbaha gikan sa 15 ka mga barangay sa syudad. Hinuon 80% niini ang namalik na sa ilang mga panimalay human mihubas na ang tubig baha. And to monitor the weather situation. Of course, the agencies are still on heightened alert. Sumala sa PAGASA, epekto sa habagat ug trough sa low pressure area ang nasinating pagbaha sa Zamboanga City. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak. 1 Mindanao.